Saba. Saba. Kamu ha. Ngaw, yung kagalar. Kagigot to, Mek. Mek. Ang kagigot to. Sudan, Mek. Ginam sa matong sudan, Mek. Huwag mo gra. Bak kagigot to, Mek. Init madaya ha. Busog kami no. Busog kami Milagro ko lang, Mek, no? Kamag-samok-samok, Mek. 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 Milagro, Mek. Kamag-samok-samok. Mama magkakaon, Mek. Magsamok, hindi ka. Nilong mga pagkaon. Karon, busog siguro ka. Ang kumagsamok. Ano na ulo niya? Ano kumet? Saba ang magkaan. Ano ba yung magkaon? Okay. Paghuwat mo ta. Paghuwat. Kanon karon. Jama-jama dia. Ang tulog ginamos ron. Labang mga aginamos. Maarte kayo mo. Mga artista. Yung mga ginamos. Arte kayo mo. May umugsudan. Umug namin yung mga trabaho. Baka mo mga trabaho. Hindi at naman ang kaon na bantayan ninyo. Tagiktik nga ng kutsara at plato.
Gawin mo panggawas yung mga lungga. Ang kaon lagi yung ginahuna. Magdilain. Huna-huna pa mag... Ang saan yung kanon, ikaugma. Pareha ka ron. Yan na, samok na. Saan ka? Wala. Wah, may ano naman na. May, pagkuha, baka ha? Kablit mo na, mo na sudan. Yung ka, baka gigutom. Lugay, baka ka ni Dool. Pero ngablit na sudan da eh. Kapag utak, niyaw. Kaya, kauna siya. What? Kaon pa sa mama. What? Nada na sa utak. Bata na. Paghuwat lagi. Kanon lang kang mama lagi ron. Huwat sa. Kanon sa mo wagi pa kaon. Kaon na kung una. Asa mo. Huwat gamit. Huwat. Ha? Kanon ka ng mama ron. Paghuwat. Di nang kuan. Di ka paabot. Anlok mo di mo kapakanon nga pakanon man mo. Ang sama mo nga wag may pakaon. Una pa magaling og kaon usahay. Buwat mo. Kaon ba mamag unya? Wala mo kaon. Buwat mo. Mama mamumal. Ha? Buwat mo pang kaon, mama mamumal kaon. Lipot na sad. Dara ka. Antay di mo mga on na. Ang doklo na ninyo mga udog di mo mga on kanon ta mo. Sige, ano ba ka magtundaan? Kaon gay taginamos. Kamu di mga og ginamos. Arte. Kaon gay taginamos mit. Kamao ta mangitag. Kwarta mit. Kaon gay taginamos. Kamu di mo kamao mangitag kwarta huwat na mo pakanon, di mo mga og ginamos. Arte kayo. Sila semua. Tuwa na nung sipo noon. Buat kayo, mama ron. Kaon sa mama. Abot lagi. Kang. Nangga kang mama god. Ka. Kaya lang diri ng utok. Gibugno mo nga ama mo. Igihay. Mo tunog. Sige mo igihay. Mo tunog. Ngay kayamanan nga ipamana ninyo, magigihay mo. Ngay kayamanan ipamana ninyo, magigihay mo. Mga amaw ha. What? Hindi lagi kahot eh. Kapit ka mama mo magkaon. Ano? Bahog tagkanon ninyo ha. Ang tali ng mga una, panduklo na ninyo mga ulo yun. Kanunon patatak. Sige na, apurado kaayo. Sa amin, inom tagkape ha.
Mm, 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 mm. Hapit na dyan. Gamay na lang kulang. Hapit na. Di mo patag kape. Gamay na lang kulang dyan, Mick. Kanuna na ni mong sudan. Huwas lagi. Pagkanon lagi ka na. Oh. Shh. Mick. Abot. Abot, pagkanon ka. Oh, asa naman ka? Layas naman ka. Kaon ka. Dali. Kaya magkusik-kusik kung sudaan ninyo. Na. Oh, yeah. Pagkaluoy sa mga palanggain tawon. Oy, pagkaluoy sa akong mga palanggain tawon. Ni mama. Dali. Pagkaluoy ang tawon sa akong mga palanggain tawon. Watsa kayo. Magkusik-kusik ka ng sudaan ha. Ay, sudaan ninyo. Kung naalitira ba kayo mas tanan? Di na ba may mga away sudan? Di mong sardinas gani inyong ayawan ng sardinas. Namo ni kinalami ang sudan ng sardinas. Di gani mo mukaon. Mura mo kamo mangitag kwarta. Di ra ba jud mo kamo mangitag kwarta? Mangitag iguli ninyo gikan laag, magdunol mo kwarta ng mama, magdunol-dunolan ko ninyo kwarta, iguli ninyo gikan laag ba? Iguli mo laag man jud mo no. Iguli ninyo gikag laag. Paghuwat sa lagi. Iguli niyo gikag laag. Magbitbit mo kwarta. Oh. Kay pagkaon ta mong lami kada adlaw kanang pag chicken kanunay hong ipakaon ninyo. Chicken, itson manok. Oh, mo inyong ganahan isda pinarito. Mo na inyong ganahan. Yan iro nga kita ra ngitag kwarta kamo uli ra mo mukaon. Gawas na mo inyong lungga og pingkaon ah. Ayo din na mek. Di na maayo mek. Murag mapurdoy ka anak kadugayan mi. Murag mapurdoy ta kadugayan anak mi. Sige. Oy, anak gyud kagwanta na. Dali na. Diri ta. Ato tas yung lagan na. Na. Dali na. Tanawa niyo guys. Oh. Tanawa ay. Tulo ka buok gahuwat. Oh, agay asara tong usa. Oh, tapay usa. Ara. Oh. Mo na sila. Huwag mga trabaho, muli lang kaon. Hoy, panagid ka gwanta tanay.